Yo, what's up guys? Welcome back for another video. So karon nga video guys, kaya namin diri sa Busay, Cebu. So, mga kauban na mo drogi ka na malit og pagkaon si Andre G. Shout out Andre G, basta na kay shout out ya. Jay, Munsupay. Munsupay. Mayot ang itsupa kami. Ano ba si Karo? Oh, Gerald. Doon ako nakita na layo na yun. Na-scam sila sa gwardiya, kaya yung gwardiya doon ako nagpalitanan pero layo kay sila naamtan. So mara na napalit. So Nicole, mga ontag tubig. Kiguwa rin. Ya, pas mo Ano tani. mga kauban mo diri. So karon tagtaado man ang pangaon, mga ligo mi diri sa swimming pool. Di Swimming pool. makuntag ni bakla na eh. Muna sapa rin, sapa ba? Kailan mo sapa? May sapa inyo ha? So kami rin upat nagkuyog ron kay mga kauban, kadyuti man. So tara, i-enjoy na ito atong kanre. Lag-laag. Kit-kit yung batiis ko sa diri. Okay guys. So kaano daw? Sugo, papayat kaon. Tiis sa manok, huwag yung nabot na rin. What? Kita nga abso. Ganahan mo magi des babaw kay sa baklayan daw magi magpisi sa mapakagi daw pwede nung taas-taas at tabok-tabok daw niya. Tulay mo na. Tulay. Pero sa di pa na nato buhaton, Upsa. mukaon sa ta. Kini ba Nay, plagi nanaw? tilis manok. Ko video na kol. Video. Ay, tiis sa manok. Kaon sa tilis manok. Kay may number pa green horse. Kaon ko. Snack sa kol ba? Kol, snack sa snack. Sama mo kayo. Patay na. Parok. Napatay mo. Namis siya. Nablis siya. Ano wala kurkurong nga Gerald do. Ang gol Gerald, kit-kit na tela ni Col. Vibrate ng lawas oh. Tulong lang ba? Anda daglang way. Pilay pa ko ba? Yes. Pudaw grabe na pulang dan guys. Dia lagi katawan. Buat malupos ko. No, no, no. Oh, mula na tayo. Araw, tas magini ninyo. Og mga amigo kay hapit naman mahurot na nga tulog ka botilya nga Red Doors mga amigo. So mao ni dagan sa panghitabo na mo diri sa papangligo na mga swimming pool mga amigo. Og nga uban diri gala na. Kay imagine na nga naa na sa pom na tog. Og ang uban diri mga amigo wa na, ga shower na eh. Gipahimustan nila ang 130 nga entrance diri. So what? So mga amigo, shout out dito ni Sunny Orama mga amigo no kay nagpa-shout out sa mga daghang salamat sa pagtanaw sa among video. Sunny Orama from Australia, Cebu. Sa VIP na. Sani Orama, shout out bay, dara bay. Kini na bay, ako maligo kahapon. Ay, okay ra. Okay ra man gud kay atong istorya gani wa pa tan nakainom. Okay ra man to. Okay ra man. Ano okay? Oh. Karon pag nakunhuna nga nakainom mata. So, ayan ang opening day guys no kay usa to ra sa mag-open sila kol? Open sila, 4 sa buntag. Alas 4 sa kadlawon niya, tama sila alas 9 sa gabi. So, taas pa kay ang oras nga inyong i-enjoy ang inyong kaugalingon rin kuyog inyong mga barkada. So, pag-enjoy mo din mayo. Pag damog ilim nun, kay pwede ra gyud siya 1:30. Alas 4 All sa lawan bay, kung kamo Ula, mawak mo. unsa ra bay? Nabasa! Nabasa! Asa short call?
Asa ang short? Ara short. Bahala na dia, basta kay lingaw ta. Ara short na, kabla ka ma makita na 1.5. Ano sundi kaya ansin tay.